up mga migs? Nami karon dani sa actually naman tayo tao ganina pero nangawala murag tungod gini sa kan ba na zombie apocalypse karon. Oh my goodness. Nami karon dani Explorers Channel, Ma'am Casey. And later on si Sir Alvin sa Explorers Channel gapon. We just watched Brahms, The Boy 2. It's the second part of the sequel nga nagsugod atong mga pila to ka months ago, no? Years ago. One year ago? Or 2 years ago. 2 years ago? Nga The Boy. It's a horror movie. Suspense naman. Right now, starring ba si Kuan? Horror gabon kay na may kurat-kurat. Suspense to para sa imo. Oo. And starring Katie Holmes, Yes. the ex of Tom Cruise. Joe Romantico. and it's not a children Friendly movie. movie, so it's for adults, I'm sure. And very in a way very mind-boggling, disturbing in a way, no? Psychological Oh, thriller. what's the most fascinating part sa imo, ma'am? Itong na-find out na ako na Hop! something is more than what we see sa dog. Nai-reveal ang movie. And i-reveal na po na ako ang iyang kauban dani nga nag-third wheel ko. Muna yung tinod na The Boy. Daman man daman. Daman, Sir Alvin. Yes. Unsay pinaka-istorya namo dani ba nga? Pinaka-fascinating part sa movie nga murag dito ka nga nice tong nga to. Or na-amaze ka kay ngani. Or na kuan ka nga uy na-reveal ang something. Ayaw lang i-reveal sa ila. Pero asa nga part ato? Ang iya kay katong nakita ba? Napay mga Nga mystery. ipakita sa salida nga naay kuan gid ang dal. Something. Murag na reveal na di lang tabingan kung asa nga reveal murag physical ba ang reveal or na ba dito sa spirit ang reveal unsa pa ka ang story ba ka ang reveal yan pasabot? Basta na secret nga. Hindi pa rin Sa ako nga part ang akong medyo nakuha dito katong night shadow nga kita niya likod sa kuan sa ano Asa dapat? Asa da? night shadow basta kay Ang shadow? shadow Ano man nakakuan man Different ka sa imo ang shadow? lahi shadow mo siya ang transition Ang iyang pasabot sa iyang effects. cinematography o pag-direct o pag-edit. yes the same time ang story man good sa kining type of genre nga movie kay gwapo siya pagka kuan yun ba Hanay-hanay. hanay Mura siya na kuan din. Haom. oh Haom lagi kayo ang muna imong siya feeling. mo Ikaw nakurat-kurat ba ka sir? Nakurat-kurat ka ma'am? Kurat? mo gyud na At least na-appreciate effective nimo. kayo yung kuan Kaya siyempre, nga nung muta naman tawag horror movie para mag-happy-happy ba? correct Dili man, para man murag makurat ka, nga murag maintriga ka, nga mystery, di ba? Nga, tapos pag-reveal kana din sa makasyagit gyud ka sa imong aboy bo Oo, hapit ko makasagit sa akong abay. Pag ano ako sa akong pikas abay, dili man din ito na ako kaila. may gali imong tatong giguan gig kurat mo I-recommend ba rin mo pila ratings ninyo sa 10 ang highest? 6 ra ko. Out Six. of 10. for me 7 Seven? Parang, oo 7 Sa katong, kailangan ba nga mutan-out ta sa atong old boy na nun? The Boy 1? Part Yes. 1? Kailangan? Sabta ni mo. para mas nakay kuan background sa sikan movie Para ma-shock pa ka sa revelations sa part. yes oh Ayan. Sa akong score siguro, nako dapit din sa 8. Na-appreciate na ako ang pag-direct po, ang style po, and then ang story medyo na intriguing siya mga anak Yes. po gyapon. Nasa ikuan. Ang kurat-kurat medyo effective para sa ako kay gana na mo Yes, ganina. na siya shocking factor Shock factor. Anyways, tama yun ang giingon. Pananaw sa mudaan o The Boy Part 1 para
pag abot ani nga movie, medyo Ma-appreciate makunik-kunik nimo kay ayaw pa sila mananaw. Ayaw sila mag-review karon after na sa Kita naman sa pagtanaw. one, Pero kita gusto namin, mo yes. i-review. Review lang, review lang For ta. Alright? reference. Yes, Alright. kay medyo taod-taod na magudto siya nga movie. So, Ayan. mas Wapo gwapo gyud ako ng i-refresh gamay. Ayan. Kung mananaw mo, please comment down below. O kung unsa inyong gusto nga movie nga among i-review, comment diapon below. Thank you for subscribing and subscribe Yes. po mo sa The Explorers Channel. Channel. Alright, Yes. bye-bye!